Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ala, sila si Elvira kana ug ang hilang ako ikisugat. Uban kag istoy. Hala, nahibaw na gyud ay tingali si Elvira sa tanan. Paita sabi ning istoy oy, nagradyo ba man? Dali asa nakabalita oy. Wa na, nakita na kong day ang hila. Nara! Nara ang nagtaban! Ang babae ay! Nara! Oh. Hoy, hinay-hinay si mong baba istoy. Oy, sorry. Sorry, madam. Sorry. Di Carla! Di mo tubago sa punta Carla! Di Carla! Day ang hilang. Abi mo di ko tubagon. Abi na ko di ko mo tubag si Juana. Di Carla! Puro lang Sa kagwa. kamanggog ko nakakita ninyo. Sabi niya, uy, sa manita bunin mo dahi, uy. Ganun naabot tagas lang din si Og Istoy. Sa bahay na kita magsulti. Pag din di eh. Angela, pagpara og taxi. Hindi pwede din eh. Adili. Oh, sige. Yes, the LV. Maunang naitabo Ala. ti Elvira. Awa. Day ang hilang. Ngayon, anis ba, magsulti na. Ditso na nung una. Unong ko kaglaro. Banyaga niya mga gwapo, ha? Ang nga na ipabarang ang tanang mga gwapo, ha? Barang Ayaw lang, day. Ah, ah, Ayaw lang, day. Uy, Mubarang ko. Mag-uol man sab ko kung nasa mahitabo ni Sir Derek. Ako magamit dire. Ay, ito mga puspuro, agip po. Sa Diyan agip to, ha? po. Para barang. Anto, ok diha. Apil na sa Ilo, barang. Angela, oy. Ikaw maluoy pagka maluoy pa mo ato niya. Bisan pa mas tanan niya pag sakit ni mo, day Carla. Maluoy pagka kalimti to, oy. Uy. Awa. Awan ka. Carla. Gusto si Angela. Kalimti ang ilusyon mo ni atong gwapo, Derek. Ug mo atubangan ning inyong gibuhat ni Densyo. Oh, na. Oh, Siyempre, daghan gyud ang nakakita nga gihatod kang Densyo sa ilang boarding house. mao. Unsa man niya ikasulti sa mga tao, ha? Mao. Mao kinahanglang pakaslan ka ni Densyo. Unsa te? Pagkaslis din siyo. Day Carla, Kinahanglang pagkaslis. bangono ni Densyo ang imong dungo. Bangon na yung Ianta sa imong kondo, Ma'am Hart. Thank you, Densyo. Tuod ay. Kinusama sa mo magpakasal sa imong uyab, ha? Depende sa babae nga akong gimahal og sugton ako niya, ma'am. Aha? Wa pa bitaw ko niya sugta, ma'am, oy. Wa pa siya mo sugot, pero miadto na siya sa imong boarding house. Uy, understood na ka na, uy, Densyo. Nga nakauyon sab siya nimo. Di na mo kuyog nimo kung wa pa na makauyon. Akong pahalipay daan nimo. Og balitain niya ako kanus agyud ang petsa sa inyong kasal, ha? Og ako'y pagbuton, ma'am. Gusto ko sa labing madaling panahon. Kun mao, sultihi ko kanus agyod. Kay basig makatambong pa ko, ana. Sure ka, ma'am? Uy, tanin mo mambitar, ma'am, oy. Simple raman yun nga kasal ang akong matag sa kong mahal, ma'am. Kung di pa ko makabalik sa gawas ni anak, mutambong gid ko. Kay maihatag sa bunya kong tabang alang sa inyong kasal. Tinuod ka, ma'am? Nagaday ko ni mo din siya. Maong andam kong mutabang. Sus, salamat yung kay, ma'am. Salamat kindaan, ma'am. O kung pwedeng makaluhod na ko sa inyong kasal, bisan kung daga pa ko, ako'y maluhod. Kung special pa untag among kasal, ma'am, flower girl ka unta. Ha? Ikaw, cute. Makalingaw kit ka din siya, uy. Dili tingali flower girl, uy. Mga bata man ang angayan sa flower girl.
Bridesmaid tinghali o baka maid of honor ang imong gipasabot? Aw, ingon ana di ay, ma'am? Basta, mao na to. Ug kung niya pa ko sa Pilipinas, mutambonggit ko sa inyong kasal Densyo. Manindag kay ukay si Carla sa wa pa siya mabot sa bahay. So posibleng naa siya sa carbon market. Nibalik siya sa carbon. Pero asa mo napita ka sa carbon? Kadagang ukay-ukayan sa carbon? Ay, gatagan ni guni mo problema, Carla da. Oh. Gusto. Gusto. Naibaw na kong asa kumuta na bahay ni Carla. Oh, bro. May balik mo na ka sa studio. Ug ba pa man recording schedule sa imong pagkundamang gapilan, di ba? Bro. Pahuwa mata sa imong cellphone, be? Ha? Kato ganing cellphone ni mo nga dito gani ni Carla? Ha? Kaya ano man, bro? Kadugay man ako nakasakay og jeep, oy. Pulos man puno. Gusto na ko maabot sa akong boarding house. Gusto na ko makita ka ni Carla. O nagkapalit na sa pagsimpak kang itugon ni Carla nako. Ay. Hello, Ma'am LV? Lahos diri sa Biden show. Kay may importante tang panagsultihan. Ha? Kay nga naman di unta, ma'am. Kanang mo pauli sa ko sa akong boarding house, ma'am. Kay Di asabay si Carla. ha? Sige, Biden show. Bye din siyo. Bye-bye. Take care. Mori siya, Delvi? Siyempre. Siyempre. Ate, ayaw lang tingali na buhatan ni Densyo, ti oy. Maikog ta niya. Ug labaw sa tanan, wa ko mahigugma ni Densyo. Ay, kanimo de Carla in town. Ang gugma magatunan na kung manikamot ka magkatun ka. Sige lang, ay lang pagtanaw og permis ang naong. May gugma na kanya. Una-una ang nangagi ni mong kasinatias kinabuhi. Una-una ang kuan ka ng, ang una-una ang kalibutan, mangit-ngit ni mo. May gugma na kang Densyo. Labi na kaniya ng Densyo, sa'yo na higugmaon, oy. Butan man. Nya, tinuod siya nagmahal ni mo. Sige, tiksis Densyo. Aram mo, lupad ito abot ini. Tiksi. Uy. Gitangtang ko na ang daan akong simpak, day oy. Kaya nahibaw ato sila si Sir Derek ug Sir Aldin. Kaluoy, eh. Di ko gusto nga may connection pa unya ko sa mga tao nga duol kang Sir Derek. Nag-uulag tingog dito, Carla. Magulano na siya. Kurik, gusto nang gibuhat ni mo. Ay, my phone! Ay, cancel the call! Nga wa man nimo tubaga day ang hila. Sige, kaingon mo na. Likayan na to ang tanang mga tao nga duol kang Derek. Mao ka nang gusto na itong buhaton, aruan yung mga babag sa itong mga plano. Klaro kay giputol akong tawag. Di gustong tubagon ining usa ka numero ang gitiksan niya to Carla. Ug ang duha ka number nga iyang natiksan sa. Di tubagon ang akong tawag. Mabisi lang. Ay. Pidan mo, Carla. Anong ingon man ini ang impact ni mo nako? Naunta. Batik bitaw kag now. Putot ka. Gaga ka. Tanga ka. Pero nga namang kinahanglang pasabton ko ni mo ini, Carla. Kinahanglang magkasulti ta bahin ini. Kinahanglang mahibaw ka nga importante ka lagi nako. Importante ka na akong putot na ka! Ha? Ni anak ko sila, Ma'am LV. Kulpaan ko. Mag-text ko daan. Ako cellphone. Uy. May nag-miss call ako. Hala.
katong Aldin nga giingon day Carla nako nga amigo datong direk. Wa ko dungog siyang tawag nako kaniya da. Saon? Saba mo ko ng jeep? Ay, dayon din siya. Pagdali. Si Angela. Day Carla. Densyo, kanang pasaylo ang nibiya ko sa imong boarding house kay Kaya ko siyang isang mula, Madam LB, nga, nagiktaban mo ba din siyo? Oh. Oh, yeah. Nagtuo mong tanan nga, wak kong magkaibaw, no? Wak kong mukuyog, no? Niya ako, oy. Ikaw ba'y ang... Ay, yeah, ako, oh, yeah. Ha? Naabtan ako si Day Carla ni mo, nga nagkubko sa imong kwatre, nga naghabol sa imong habol. Kuswatri. Murag kami yun ba? Og gibalita ko dayon nga akong nakita og hibaw ni Madam LB og ang hila. Oh, mao na. Nadaa pa man. O kinahanglang bangunon mo ang dungog ni Carla, Densyo. Pakaslis siya sa labing madaling panahon. Aw, bisan og karon pa dayon, ma'am. Densyo. Ay lang sa to, kalain sa nimo, kadalian sa nimo. Ay lang sa karondayon din siyo, oy. Ipahilo na atong tarong, oy. Unsa man ni pagtuon mo ka nang kalang ka? Mo kalamay ni siya, dar dayon. I mean kanang mupaso sa kitag simbahan ba? Oy. Oy. Nganong aber man kas mo paso Angela, ha? Ay, abay, siyempre. Ako gi maid of honor istoy. Butang eh. Oh, Made of horror tingali. sa may butang. O sa may butang. Ha? Banyaga kan dako. Oh, ngano? Apil-apil pag ikada. Made of horror lagi. Di ka tagdon. Istorya lagi mo. Oh, ikaw sa So okay na nga. Hilom. Na tao dire, hilom. Dito ka sa okaw. So okay na din siya ha? De Carla? Okay na mo ha? Mapagkasal mo ha? Ikaw isto dito sa ok. Dito. Tigim istorya mi. So, ang sunod na itong musabutan, kung kano sa inyong kasal, o asa mong simbahan na kasla. Di ko katuong kaslunan ako, te. Maulan ka na ang angay, Carla. Aron malimuta sa pagpasakit sa itong mga Derek sa kinabuhi. Parihas yun di ay ang mga lalaki nga nagda sa mga pangan nga Derek. Wa sila laing nahimo sa atong kinabuhi. Ang pagpasakit ragyon nato. Te, Nahibaw ko. Pinaagi kang Densyo. Malimtan mo ra si Derek Reyes, Carla. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!